Good morning kamaton. Bago lang lahi gali si maton no. Hiraw pa mata ko. Yes, so rin ako sa lahi nakaplastar na nga akong unit diyo. Subungad daw gali. Pagtaganay na sing ayuda ni namon no, sa ang company ng mga Light of Glory. Mag-isa ka sa ako bukas. Yes. Taganay naman kami subong sang bukas oh. Oh, ito nang akong nga duwa ko po do. Yes, Kevin 511 laki boy. So paon ta subong nga akong nga bugas gali nga ayuda. Bao daw mayo aw. Kamaton. Shout out. Shout out na sa Light of Glory. Yes, so daw mayo na buhi na ta. Okay. So, ni sige palagdagan na ising mga bugas, mga kamaton mo, pero gilugay ko lang paon ako na. Daw lang si maton dungo. Almaan ng oil ko ba sa bunga maton mo, di puga 100 plus ng diesel oh. So, amo ni kamaton. May ayuda kami nga bugas, wansa. Pre, sa top pre, good morning. Kuha ta na nga aton nga bugas. Shout out lang na. Okay. Kapwa naman taka-ayuda tao di. Dala sa bugas mo, may sudan ng kuling taon ta. Okay. Buhay-buhay na ta na. Oo, yan eh. Sabi? Yeah, thank you. Yes, so wala pas anong tingakon ko matlong nga upot to. Okay. Yes, po ta ba bugas ka maton na. Paon tingaton nga wansa nga konsumo. Thank you. Nakakuha na kami bugas. Salamat mga kamaton ha. Mapila man tato ka magkuha bugas. Thank you. Yes. Subong aga bago lang kami guys kali mga kamaton ng upod ko. Kano kami makuha kami subong mga ayuda namon no. Oh, chata. So, nga mo yan, kumpanya kali may provide sa mga tagwansa na bugas para sa mga kamaton. Are, nagapila na gali kami sa bunga gali kamaton kami sing amon nga sa kasako nga bugas. So, kamaton na gano kamudi man, ngari kamudi. Ngari kamudi. Pag kami bugas na mo no. Ay, se. Yan, pre ya. Tingin sa kasako sa to nigla. Tingsak sako. Oh, sige. Kuha ta. Okay. Yes. Morning ma'am, naka-vlog ko ma'am, okay lang? Good morning, it's Shona. Yes. Offer ma. Oh, sige. Permit tayo ka maton. Uyat ani. Hindi bata. Di butang sa sagwa. Atar mana mo na? Yo boy. Yes. Sorry, si Maton Okay. ni Buga. Hindi mo ba ako nga cameraman? Gwa din ang ako nga sako. Din. Ano laki boyo? Ari lang yelo. Hindi lang. Sige. Yes. So, ano lang ako ni sako. Thank you, Ma'am Kapoy. Kakay. Shout out. Mayoy, may sasakoy kumpanya yung pangatag. Thank you, good. Yes. So, ano ni? Oy, gwapa. Morning, shout out. So, ano ni? Oh, sige. Nako na nga kung sa krok ko bugas, ay bugas na si Maton. So, are, kapila pa mga pod ko. Yes, thank you. Okay. Yahoo! May isa na ko kabugas, ako nga bugas. Dito nga kon ba? Hello? Yes. So, thank you. Okay. Shout out, Kamaton, shout out. Dari na nga kon nga ako bugas. Yes. Shout out, tara na inyong ayuda, hara na. Wansak nga bugas. Okay. Ito, nag-vlog. Boss mo na ha. Yes, so thank you sa amon nga kumpanya. Lalo na sa management rin. Kita naman to daw para makita man to daw. Yes, hara na. Dito to nga kunan. Ito na ako. Okay. Kung kita ko to nga kuno, kung di na to nga kuno.
Okay. Pakita ko gakon niya sa bugas. Yes, so nagalian kay Kamaton. Kamaton sa kasakop gas. Yes. Okay. Okay, ito na. Karga na siya mga putong ilaman. Muna yun. Ayan, guys. Yes, so ada kali Kamaton ang kay Maton. Karga ko na sa motor ang ako. Ter, anay mo, Kamaton? Anay mo? Gagakas ka lo. Wow, grabe ba? Ayos na, Ako Maton, ayos. Ayos na. Ang Yes. buhay na Kamaton, ang buhay na. Okay. Mabuhay na tani, mabuhay na tani. Yes, so. Okay. Ang gwapa naman kaya nga pano. Yes, so. Shout out please, shout out. Shout out ko pa, shout out please. Shout out sa lahat ng Light of Fire drivers. Yes, so very what. First time. Tuwat. Yes, so amo na. Pulit ako mo to na. Thank you mo to na. Yes, so salamat gid. Kata. Thank you sa mga company nga may tag sa kami sa ako nga bugas gid kamo to na. Yes, so thank you sa management. Salamat. Mabuhi-buhi na tayo kamo tong gila. Bipay naman ang akong galing ng mga kapdan, galing ng mga maton. So, yes, so thank you sa tanan. Good morning. Yes. Yes, so kalau buat tiket bandeng. Ang akong yung mugas yung umaton, no? Yes, so thank you sa management kaya kay may bugas naman si Maton. Sa kasako, lalo na tanan kami ng mga danan ko ng mga driver. So, salamat. Thank you. Stop! Yes! Sa malaki na jump ng tao. Kami sa kakatlaw. Tungkol kumpito. Vlogger. Board member. Ay, okay, sir. Si Papa, may pato. Abogado. Gobernador. Hindi ka na makatlaw. Puro may ranggo. Puro opisyal na di ka nagatubago nagaw. Yan, amo na ba? Istorya na ko na participation. Ati, may jamal na sa aton. Ang bato ko nung mapaumok naman. Kaya na damo na diya. Balaan ko ba? Oo, damo na diya. Kung parang kabalo eh. Oo, tayo ba patigaya? Patigaya ka eh. Buto. Ang binugay mo tala, di mo tayo subong na kabalo. Subong kayo ko dala, ita subong ko kabalo nga may idea mo siya gali. Ang tayo mo patigayo. Kita ka din dito. Kaya naman naman ko. Kita mo ko na agad yung tindak na ton. Banggal mo yan, big boss. Talong la. Sabi ko sa ako pa kapakalo. Ay, ako may kabalo kaya makita kami na. Bilang palo lang kung magali patyo. Ang balaw ka nga. Ang Nawa ng mga pantao. wow, mo na mo dala. Wala mo isa pang kabalo. Kita mag share nga pun ano naglawa na ang kontrol mo. Kawili kita ko lawan. Just kita. Pili kanis daglo ng tagdaga na. Dagalit sa sulas. Kayan parang amura pagila doon. Bata pa no.
Ang isa pa sa bongga, balik ng lamig. Lamig ng tao. Di ko naga. Kasi babalik naman ang tigaloy. Ang presa. Dupon gimana? Gagmay nga loy na, may bintong pa na. Wala pa kalukan, bay. Ura ka na Do mo amo man ang igo blang gagmay blang at totoy. Kita mo aloy ang bitok ni Karabre, kulay pula. Isang aloy ng gamay. Kita mo na pula. Pula nga daw gamay. Gamay ah. Daw no. Pula gini.